Binignit guys. Kay nagpuas sa Bernie Santo man. Puasa ta kay kaisa ra bitaw na puasa sa isa ka tuig. Ayan guys. Hinatag lang sad ni kay wala ko nagbinignit kay duwa ra man may papa. Di man manguli ko mga igsuon. Gitagan pod may ganina og ano. Bami kay na may nag-birthday. Gidawat na lang po na ako kay Gracia hinatag. Kuan siya guys. Kanang saging, gabi, o kamuti, landang, sago, o dagat sago, kanang langka, o katong pampakumot, o katong bilog-bilog, pilit, o tapurpud nga pilit na pangpalapot dahil lubi. Okay guys, salamat for watching.